Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Máscara. Ha! Eh, usa se de suerte. Paldo siya? No, dele, nunca. Dili kumuhatag niya nga na maong kantidad. O dili sa magkamando na ko. Nakadungo ka ba, Barga? Dili! Labaw sa tanan. Way makapugok na ko. Kinsay akong papuyo niling akong panibay. Darling, Eh, mangayo sa niya na maong kantidad. Kaya gano? Ha? Uyunan ko siya. Aron mo sugot siya nga anhin ako papuya nga akong anak ka siya, Bill. darling, kalma lang. Ang imong heart. Ay, salbahis ko niya. Sayon-sayonon ko niya pangayo sa maong kantidad. Kini sir, sir, para way gubot ba? Ayaw na lang. Abel, Lisod na magkagubot mong amahan o ganak, tungod lang nako. Abel, dili bang ko? Ani na lang sir, ani na lang ha. Ay kabala ka, on call ra ko. Kung magkinahanglan ka nako, naara ko. Tawagin ako. Abel, gikinanglan ko ikaw. Sir. Oh, Abel. Naara ko sir, naara ko. Magpabila lang kong pump boy sa gasoline station ni Sir Mangkaw, okay? Abi mo, nagkasulti na kami si pare Mangkaw. May uyon siya nga anhi ka kanako. Tungod kay nahibaw siya nga ako kang anak, Abel. Nahibaw siya sa akong kahintang. Nagkinahanglan ko og tao nga makatabang masama kanimo. Sir Rafael. Ayun na lang siya. Bugsa pa, darling Rafael. Nibaliban na siya, oh. Marga, darling. Ang aman og imong pugson. Dili ka makamando niya. Ayaw pugsa. Mauli na ka, Abel? Muli lang ko, wala. Di ba lipat yun ka? Kuan magud kining dakong gubot ko nung magpapiling ko din eh. Makuha og dakong kantidad ang bahan ni Sir Rafael. Baya, no? Okay ra, okay ra. Tungod kay naamansad ka na makabantay kang Sir Rafael, di ba? Ay, pagsige og sir. Oy, imo ba yan ang dati? Manibawat balibo na akong mutawag kong daddy niya. Ang medyo kumauho kang buhanga ka. Pati ka na. Federico. Yan nga ano ka lang. Ha? Yan nga ano kay sampit sa akong pangan. Senyorito Federico. Muna may tawag na ako. Senyorito. Wala. Ato na ko. Sik paranghid. Yan o. Ha? Masa may mo? Pawid ka? Dili man, sir. Senyorito. Dili ko maestro. Ha? Ay kung tawag sir ha? Senyorito. Wala. Ato na ko. Wapa ka ni sangpit ako, senyorito. Hoy! Abel! Are na ko, wala. Tawag ka lagi kong senyorito! Adios, wala. Buwang ka! Ha? Buwang ka! Di ko ka matawag ni ko, senyorito! Ha? Kula sa ako, tika na! May habang sa Federico. Mo si Abel, napasakay sa Federico. Ay, ginoon ko. Ay, nalimuwan sa Federico. Naparok. Animal ka, Abel! Animal! Ikaw mo imihabag na ko, uwa ko isa. Ay, oh! Gipalagot ko ni mo! Gipalagot ko ni mo! Sorry kayo, Brad. Sorry, Brad. Unsay sorry? Ha? Unsay Brad? Brad, anak magina siya. Ha? Di ba? Anak ba ko ni Daddy Rafael? Ug ikaw, anak man ka. Magsuon ta. Manang mutawag ko nimo og Brad. Anak sa kagang! Di ko mo ilan mong igsoon! Dili, Abel! Sige, di ka pugson. Pero ako, mutawalin ko nimo Brad, agi og pagtahod. Buang ka!
Ay, nang pagminal dito, Brad. Bati mo na. Kinahanglan magbinuutan ka, Brad. Kulatahon tika. Ayaw taon, ayaw. Mahadlok taon ko, ana. Ayaw daw, sakit na. Nyorito, Sakit na kula tahon ta. Nyorito Federico. Ang Ayun na gusto po, ka hatali. pusilon tika. Ayaw taon. Ayaw, Ayaw, ayaw. Abil no, ay, ayaw. Ang baya. Iapil tika buwangan ka. Ayaw. Unsa man, ikaw. Patay jud ka na ko. Oh, bakyo tika. Pusilon tika. Ayaw sa pagidugayan. Sa pagidugayan mo. Bunutan ang armas mo. Bunutan. Bunuton ka. Kinin. Huwaman ako. Opsa. Ala, nahilog ang pistola. Ang bina. Ako ning iulini mo. Pero akong kuhaan sa mga bala. Ha? Animal ka. Ayaw ko na ang paggamit ko armas, Brad. Ayaw. Ayaw pagtawag na kong Brad. Bahala ka, Brad. Basta ako, mutahod ko nimo. Brad, ayaw pamusil. Makapatay ka. Kung makapatay ka, mapriso ka, Brad. Ha? Ayaw kong tudloy buwangan ka. Ha? Buang biyan mo. Hanggaw ka. Okay, ako yung uli ni mo ang imong armas. Ako yung uli ni mo. Ano yan, dawata? Ambe, litse. Ah. Okay, naana ni mo. Gigunita na ni mo ang imong armas. Ang ka. Kinib. Hapsap! Nyorito, Federico. Ano nga na itaw na o, nyorito. Ano nga na eh. Mulihok pag ka? Ha? Oni, apaptap. Whoops! Ala, ginoo ko. Gunita di ka. Animal, buhay ko. Ayaw, Brad. Ayaw pangulata, Brad. Magsuon ta, Brad. Di lagi tika igsoon, dili. Isuon ta ka. Di lagi. Hagkan ti ka kini. Ayaw, buwan. Nabayot na ka. Manghawak pa ka na ko. Hawak na sa usa ka igsuon, Brad. Di lagi tika igsoon. Dili. Okay. Buhi ante ka. Ay, ayan. Daddy Rafael! Daddy! Nakakita ka ba? Ha? Uy, batasan ng giilan mong anak, Daddy! Nakabantay nga na! Ha? Uy, taho din rin ako! Federico, Bunog pa ko! ikaw maunag una-una, Federico. Daddy Rafael! Nakakita ko sa nahitabo. Daddy! Mulaban gini ka atong abil? Wa ko mulaban. Misulti lang ko sa ako nakita. Ikaw bagoy nag-una-una sa kagubot. Kalitse! Federico, ayaw mo ang gubot ang atong pagpuyo. Simple ko ng atong pangayuon mo, ha? Nga dili ka mo babag, nga kuhaon ako si Abel din sa akong panibay. Og simple, Rosab, ang akong pangayoon mo. Hatagi ko sa katunga sa yuta nga imong gibaligya sa isla. Kung natagan ko nimo, yun ako. Federico, Og, mahimo pang mulayas ko din eh. Wala, para wala magsamok pa nimo. Federico! Wala parang kapag kasulti. Kung natagan ko nimo, dili ko magsamok. Wawa pa ko din eh. Para, wala na kailabad so. Kabantay ka na. Klaro? Una-una nagmayo. Diyan ka. Hola. Asa nang hambugiro nga, Abel? Ay, nakabiya na siya nyorito. Baga siyang face, pagagnaong. Ay, ayaw lang pangwawa nyorito. Ay, may nagsuon baya mo. Gusto kang mawag ag ngipon, ha? Gusto ka ng ngipon na mong nagsakit? Ibton mo ng buhay. Ay, usin ko na nyorito. Ngipon dila. Basta, ibton ko sa ng dila ng buhay. Ayaw pa. Wa ko'y igsuon nga, Abel. Nakabati ka. Nakabantay ka na. Wa! Hello, boss Kakibot. At ang ininyo sa crossing sa patayng kahoy, si Abel. O Pakya, Unsa? katong pamboy sa gasoline station. Kamaoy nagkasikop sa atong mga kakibot. Pagdali! Pakya, ayaw pinlig kinabuhi. Okay, Kakibot. Karon dayon, Kakibot. Lihok na yun! Pagdali!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!